taas-taas ang atong ebanghelyo, pero ang usa ka importanteng punto nga gisulti ni Hesus nga dili gyud pwedeng magsagol ang maayo ug ang dautan. Dili pwedeng sagolon ang Ginoo ug ang demonyo. Dili pwedeng sagolon ang sala ug ang grasya. Sige, lingay mong tupad ing na wa maghalo-halo ron ang imong kinabuhi. Dili halo-halo. Kana bang hilig matanang sagolon ang asawa ug ang kabit sagolon, ang bana ug ang kabit sagolon, ang simbahan ug ang korupsyon sagolon. Ana no? Ang flood ug ang control buwagon. Ibilin ang flood, kuhaon ang control. Ana. Hilig ta ana. O kanus-a man mahitabo nga magsagol ang maayo ug ang dautan kung mangita na tag personal na katagbawan. Kana bang imog yung tagbawon ang imong kaugalingon. Muna si Mama Mary, wa gyud magsagol ang yawa ug ang Ginoo sa kinabuhi ni Mama Mary. Ang sala ug ang grasya wa gyud magsagol. Ngano man, wa man mangandoy si Mama Mary og katagbawan sa iyang kinabuhi. Ilingay mong tupad, ing nakinsay imong tagbawon, ang simbahan o ikaw. Ingna ba? Kinsa may imong tagbawon, ang simbahan ba o ikaw? Basig-asigi kag simba dinhi, sigig pangayo os Ginoo para lang gyapos kaugalingon. Daghan kay ta ana. Simba kada adlaw, nganong simba makakada adlaw aron protektahan ko sa mga sakit pader ug ang akong pamilya malikay sa mga kadautan. Kana lagi imong gisigyagon na huna. Grabe hasad nimo no. Kanindot untag moingon ka, sige kog simba pader kay dalisod pagyud kog litgo aning akong kwarta may untag matudloan ko sa Ginoo saon ni nako pagpalit og slot kanang daghan-daghan na gid akong paliton ba kay murag daw pa mangyud ko pader nisigi kog simba pader kay haron makadawat ko nga masakit gid ay mi mamatay gid ay mi kay mahadlok pa mangyud ko pader oy kana mo inindot no kana bang di nata ko mahadlok nga makanser kana maoy pagampo dili para sa kaugalingon kung dili aron mahimo unta tang instrumento para sa uban. Muna nga ni-emphasize si Kristo kung mo lakaw na gani ang yawa sa ato pa napapahawa na ang yawa gikan nimo human na kag pangumpisal na wagtang ng yawa unya wa kay ibutang nga kusgan diha nimo musuroy-suroy ra kuno tong yawa ngadto sa unahan musuroy-suroy ba adto tingis boardwalk ana suroy-suroy niya ikataud-tauran igbalik niya tan-aw niya limpyo lang gyapon way gapuyo ay mangimbitar kuno og laing pito kayawa musod ang resulta mo grabe pa ang imong sala. Mausad na ang mahitabo sa nasudnon o katilingbanon nga kahimtang. Ako bitang gipamalandungan niadtong gatubo pa ko, gamay pa ko. Sige gitog reklamo sila dagko tungod adtong martial law. Mga 1970s man to nga 1980s martial law. Mo to itong gitawag og evil sa atong katilingban. Hinumdum mo ato? Niabot yung panahon nga nag-people power ta pagka 1986. Purting layat-layat nato ato nawagtang nagyud ang diktador.
nawagtang nagyud ang kurakot, nawagtang nagyud ang kawatan. Di ba? Pati na itong siyagit. O ang yawa sa pagkabakakon, sa pagkahakog, sa pagkadiktador, sa pagkakawatan, sa pagkakurakot, nilakaw o kadiyot. Simbahan, apil kong simbahan ato, anhing Cardinal Sin, maugotoy ng ulo. Wagtang ang demonyo, gobyerno. Napulihan og Diyos noon kaayo, nga magsigig sud sa Carmelite, kato si anhing Presidente Corazon Aquino. Wa dangatig pila ka tuig, nibalik ang korupsyon. Nibalik ang diktador, nibalik ang pagkabakakon sa atong mga opisyalis sa gobyerno. Dili hinon tanan, pero nibalik. O wa mapugni ang kurakot, gikan na gyud sa kinatasan nga ranggo, hangtod na gyud nga ris barangay level, nisud pa gyud sa kinabuhi sa mga iske. Grabe na kaayo. Gada nagdili lang 7, tingali 14 na ka mga yawa ang nanod. Hangtod karon nga ni grabe na gyud kay karong tuiga, karong panahon na, karong administrasyon na, nga daghan ang ni-comment, bisan ako mo comment ko, maoni ang kinagrabihan nga pag-display sa korupsyon, harap-harapan, nga bisan 3 days, 2 days, 1 day before sa atong kadtong midterm election, ang hinatagay og kwarta, grabe kayo. In front of all of us. Nga ang paghimog mga flood control, nga tap lang diha niya, mga hunlos lang dayon inig kahuman, in front of us. Ang trillions and billions of money nga na-spent aning corruption in front of us. May kay silang mamakak, may gyud kay mamakak. Murag yung way, matud pas akong amahan sa una, mamakak ka ba? Murag yung way bukog imong dila. Naku na din ay bukog ang dila. Wa kuno'y bukog ang dila. Pasabot ba, tigyon managana o pamakak. Pertigyong baga-agnaw. Mas baga pas nagwali. Ako pabaga magyugkos naong o baligyag slat. Grabe yun. Nga naman, kay wa na to sudli og mas kusgan kay sayawa. O kinsa may mas kusgan matod pas Ginoo, ang gahom sa Dios. Sudlan unta nato Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna aron dili na mobalik ang maong yawa sa korupsyon, yawa sa pagkabakakon, yawa sa pagka-adik aning drugas, adik aning gahom, adik aning kwarta, adik aning bisyo. Ibaw mo anang bisyo, unsay meaning sa bisyo? B-I-S-Y-O. Wa mo kibaw? Gusto mong tudluan? Oh, sige, ako mong mausa ni akong nakatunan kani may pagkamaritis pud ta no, minaw ta na mga buguyon ba. Na ako na lang sanggi himo-himo sakto ba yasad bisyo, biga or lust. Biga ba? Kanang pagkabigaon. Sigig yung pamabay, siging panglaki, dagko biya kay nagasto. Ikaduha ay inom. Inom yun. Inom. Wala. Inom. Ana. Inom yung maayo. Mangutang pa. Magkamang nas kahubog. Magsige nagsuka. Wa. Hubog na ka. Wa. Inom yun. Ano sa tumasa? S. Sugal. Scatter. Hala, tungit. Hala, madyong, manok. Hala, yun tari. Hala, dirbi. Ang mga tuskig kaing kwarta, ipanglabay las ruidahan. At taon muhuyatid ang tag 1,000, tag 500. Pero ang ihuog, kolekta, katog yung mga donot. Mga nindot kayong mga papel kayong adto sugalan, adto sa kasino, adto sa lahatag ng binandol-bandol nga kwarta, sugal, pero ari sa simbahan,
dako kay kwentahonon, sulisit lang tag hilifan, wa gyud mo donate ayon. Hasta hangtod karon ang atong generator wa pa gyud makumpleto ang tag 100,000 nga slot. Tulo lang gyapon kabuok, wa na gyud mapun-i. Sugal. Why? Kani vernacular ako ni kanang colloquial ni nga term, yup-yup or suyop. Drugas. Drugas ba? Suyop. Yup-yup. Perting drugas. Gabaha. Dinis ato, why drugas din eh? Lingay mong tupad, ing na nakayup-yup na ka. Nakasuway kag yup-yup. Ing na ka no. Ilhan man na nimo kay siga nagmata. Ang mata na, naiaybag din hikanunay ba? Nya ang naong anak, lupyak niya mag-ngiwi-ngiwi ang nginini. Ano anak? Nya magsige nagtubod ang laway. Sige na sila tubod ang laway, pero uga o bakba. Yang kamot anak, bugnaw. Bugnaw ang kamot kasagaran. Muragi kabuhi. Ana, hikapang kamot sa imong tupad. Hikapa ba? Hikapa. Oh, bugnaw. I know, nasa uban gikabuhi ra gyud. Ayaw sa diakyos tanan kanang mga signs naman akong gisgutan. Og ang pinaka-sign gyud aning mga adik, kaning mga na-adik sa drogas, bakakon gyud kay na sila. Grabe ka bakakon, unya nakasintro gina sila kanunay sa kwarta. Kwarta gina. Murag gina sila mabuang basta kwarta na hisgutan. Mo na akong hinumduman. Unya may kay na silang mutabi. Ninduta gyud pakapinan pa naghilak-hilak. Ana lagi kanang naay manghangyo nako, nya muhilak no. Adik ni ay klaro kayo. Basta muhilak, ay no, di sa tanan hinoon na sa uban muhilak. Og labaw sa tanan kun mo trabaho na sila, gaayo lang ang tabi, wa ginay agi. So kun ato na mga government officials, ilhana nato kun mga adik gina silang tinuod, kay may lang na sila mo tabi, wa gi agi. Ang ilang gitabi, dili mo ilang gibuhat. Mo nay adik. Ngana. Ay na lang nangiwi-ngiwi is baba kay usahay sa na say masakiton. Pero kana na lang gyud. Ang ilang gitabi, dili mo gibuhat. Ako kadaghan na jud ko naigo ana. Mismo pa sa ako mga kaliwat gyud nga nagtrabaho. Wa gi agi. Abisag kinsa ninyo dinhi, pangita mo adik mo trabaho. Di gid na makumpleto ang trabaho. Pero sige nagpangayog kwarta, sige pangay kwarta. Kana bang mo trabaho na sila kwarta ang naguna. Ay pangita atong government officials nga nagsigig pangitag kwarta mga adik na. Gauna ang pagpangayog kwarta kaysa trabaho. O na, ilang hearing diha, matod pa nila ka ng mga project, inig-release sa project, 30% dayon kuhaon. Karon ba? 30% dayon kuhaon. Wap amo sugod ang project, mo pala'y pag-approve, 30% dayon ila. Ilang nang gisulti diha. Adik sa kwarta, adik sa sugal, adik sa bisyo. Og ang iyo, kani, utang. Utang. Pila naman ro'y utang sa Pilipinas? Mga 17 trillion. Pag 2022, naakunos mga 12 trillion. Karon 2025, 17 trillion. 5 trillion na ang atong diferensya. Unyag punan pa ni Kutob 2028. Di na lang ta maghuna-huna. Pero ang solusyon, sudla na to Ginoo ang atong kasing-kasing. Muna nagdebosyon tas mahal nga Birhen Maria, modelo unsaon pagpasulod sa pulong sa Ginoo siyang kasing-kasing. Niingon si Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Sulugoon ako sa Dios. Kung ang Ginoo na magsigig sugo nato, di gina ka-enter ang yawa. Di ka-enter. Nay nangutana nako,
Ambot affected baka kayo siya sa atong mga government officials nga mga kurakot karon, niingon siya nako, pader, tabangi in town ko nga makapasaylo pa ko iya mangipanghinganlan ang mga official tilang nako nganlan, makapasaylo pa ko ani nilang mga animal nga mga government officials. Kay galisod na kog pasaylo nako sa una unsam say labot nako nimo. Pero tungod lagi kay pari man ko, ako lang sang gisulti niya, ang ako sang ginabuhat. Kay isip baya pari karon, galisod biya sad kog pasaylo. Kay mga gahi yung kay ulo ning atong mga ubang mga government officials. Ani asad noon sa simbahan, apil na sa kuan na usahay. Giyon sa man ako pagpasaylo, kaning kanunay na kong itudlo, kay mao sa ni gusto ni Kristo, ug mao sa ni ilang gi-practice ni Mama Mary. Unsa man nga prinsipyo, hate the sin, love the sinner. Dungti ang sala, higugmaa ang makasasala. Muna siya. Kay gidumtan pa nato ang sala sa korupsyon ni adtong 1986. Unya kitang tanan din agyon mangurakot, dili unta tumubalik ang korupsyon na karon porti ng grabiha. Wa man nato dumti ang korupsyon, ang ato rang gidumtan ang nangurakot raman. Ang atong gipatalsik kadto ramang government leaders nga tan-aw nato korrupt, pero wa man ta magtan-aw nga kita sa di ay open sa di ay ta for corruption. Mo nang wa gyud mawa. Mao na ang sala sa kalagot na ay nagsigiglibak nimo, naglagot ka, imo na sad siyang gilibak, aka mo nang duha ang libakira. Pero ang sala ni grabe na duha na mo kabuok, pero ang makasasala wa gyud magkahiusa. Mao na dumti ang sala, higugmaa ang makasasala. Sala biya nang di gyud mo mopalit og slat. Ang inyong kadawo ba? Pero dili na lang ko ana. Ako lang mo gyapong higugmaon. Unsa may akong gibuhat, ako'y magsigig palit og slat. I tell myself, palit gyud slat, pader kada gyud semana palit gyud slat. Kung di sila mo angkon anang na ang 5 na mala na kabuok tag 100 pesos, ika nalay angkon ana. Sao man anak ko pag-angkon, sige lang yung baligyag slat, anak na lang nakwao na to sa slat yun nga aktual. Di lang yung kumuhunong o baligyag slat, gilingi ay mong tupad. Ing na, musunod kang father. Lingi aba, ing na musunod ka father. Sige, ako na mong tagaan og update ha, naot unta na musunod mo ani. Naara ba gamiton ra ba kini nato karong Sabado ugma og sa Domingo. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag 68,827 ka slots, napay 631,173 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,221 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, mao na nitong gamiton din hikaron sa labi na ning atong kapistahan sa segunda patron, ang atong halin niabot na og 34,979 ka slots. Napay 65,021 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 82 na sad ka 162 slot challenge atong nadawat. Ang target nato karong Domingo nga inig Kalunes unta, ang mahibili na lang mga 60,000 na lang ka slots. Kung maabot na nato, makuha na ning 5,000, okay kayong atong selebrasyon, no? Nya ang atong para sa earthquake victims, ato ning pagahimoon after na sa atong kapistahan, niabot na sad ang atong nadawat og 8,494 na ka slots nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slots. Salamat kayo. Nya
Pangandam na tadaan, kay sige ra bang uwan, dayunon gid nato atong activities. Pero og nalipay si Mama Mary ani, dili ra gid na niya, di lagi niya disturbuhon. Ugma ang atong prosesyon, long prosesyon. Pangandam na mo daan, pag-jogging mo daan, kay moabot siguro nag mga 2 hours kapin. Atong lakaw, prosesyon. Ighuman sa alas 6 nga misa, magprosesyon ta. Pero ay mo kabalaka, kung makabalik lang mo din hingbuhi, na may panihapon. Kay pista na gud na, di ba? Manihapon na ta. Ginagmay ra gud tag sa kabinangkal, ano ba atay panghatag binangkal. So mo lang na, basta na lang kita kasud sa atong tiyan. Pero manguyog ta. Manguyog ta. Nya inig ka Domingo ang atong tanang misa, Fiesta Mass, pero ang atong High Mass alas 5 sa hapon. Wala na tay misa sa alas 7 sa gabi karong Domingo ha. Kay inig human sa misa sa alas 5 magprogram ta dihas gawas nya mangaon sad ta. Nya haron do na tay makaon, kitang tanan nga manimba magdahatag pagkaon. Good for 2 persons. Nya atong ibutang diha sa lamisa inig pangaon, kanya-kanya na lang tangkuha diha. Okay mo ana? Kamo ba gusto ra gyud mong pakanon? Ngano di man mo musanong? Mo pakaon ta, magdatag pagkaon, good for 2 persons. Kana ra gud, di kay na dako gasto. Gitawag na natog agape or sharing of love. Ana ha? Sige. O ika-Domingo na, ug buhi pa ta. Nya nata diha stage, nataod ng daan, gatubang dinhi. Mao nang mag presentation sa dadiha na mga napo kabuok presenters mulingaw nato ambot makalingaw ba ka di ba kata makatug Ginoon. Pero sige lang, ano man sang nangarisgar man sana sila present diha di lagi nang tarungon. Ana lang ba to celebrate lang sa pista ni Mama Mary and hopefully iyatang hatagan sa mga grasya ang atong tumong og tuyo ma-promote ang atong unity, makat-on tag sakripisyo ug makat-on tag paambit aron mabuntog kining kadaw, kining pagkaiyahay. Matud pa ni Kristo, mag-iyahay ta, lusno gid ta. Muna hugop gyud, hugop sa ngalan sa Ginoo ug ni Mama Mary.